giihap gyud no ikatulong pagpakita ni Jesus. Karon kapila nagpakita sa Jesus. Nakaihap pa mo? Nagpakita na ba si Jesus ninyo? Nakakita na mo ni Jesus? Giling niya mong tupad na nagpakita na si Jesus nimo. Wa gani magpakita si Jesus diha nimo, ang demonyo mo'y siging naa nimo. Kay kanang demonyo mutap-tap man na sa atong mata. Mutap-tap na. Tanawa sila. Unsay una nilang gibuhat, managat ko, kay mananagat man sila. Pero wa sila ihuna-huna nga nagtuman ba sila sa sugo os Ginoo o wa. Mo may naandan, managat ko, nakakuha, wa kakuha. Pagbuot to siya wa, aron sila ma-disappointed kay guol na gud sila daan, maglingaw-lingaw ra gud ato sila panagat na napunan pagyud nga wa gyud kuha. Di ba naaman tayo ingon ana kanang magulanon tayo sa mangita tagpaagibing malingaw, ang uban mag-inom ta uot king dughan ato ronda, wa kita tagaig bonus niya inig ko ana inig kasweldo na inom ta ana. Makasulbad ba sa imong kaguol ang pag-inom? Makasulbad kung gisugo kas Ginoo. Pero wa gani kasugo as Ginoo, patay ka diha. Paragod anang asawa nga biyaan subana, kay ang bana nangabit niya moingon ding asawa, maghapi-happy ta. Text dayon sa mga kaila. Asam ta mag-abot? Natuta mag-unwind. Nya to asa dito yung mga masulubon nga mga lalaki kay kibiyaan sa ila sang mga uyab. Abot-abot sila nga to, ila-ila, hangtod magtinukhangay. Unsa may resulta? Makalipay. Nagdoble na ang bana, nangabit og una, ang asawa sad, nangabit sad. Ngano man, kay lagi, ang iyang solusyon sa iyang kasubo, aron siya malingaw, why appeal ang Ginoo. Mo na karon, paragudan agol kamo mga ginikanan, mag-uol mo magtanaw sa yung anak nga tapulan kayo, adik pagyud kayo sa cellphone, no? Nya buko pagyud kay di man magtuon. Unsa may inyong solusyon? Di ba? Ang imong anak inana ba? Tapulan, adik kayo sa cellphone, adik kayo sa computer, bugo kayo, hugawan pagyud kayo sa tanan. Sa may imong solusyon, kasabaan ang sabi yun nya pag Ginoo na dili kana ba imong kasabaan ba imong sige giyaw-yaw pag Ginoo na dili mo na ang resulta wa gyud ayo mo samot na noon amura magmutuman kay imo mangyaw-yawan imo pag yung hulgaon pero dunay nagpaabot nga mas grabe pang epekto. In short, wa kay makuha nga maayo sa atong mga paningkamot basta dili kuyog og dili sad sugo sa Ginoo. Ambot ning pagpamaligya na kung slat sugo ba kanis Ginoo? Inyong paminaw sugo ni dili. Kusga. Sugo tingali kay na may kuha kay gwapa na kuha pasabot og way mo palit di gini sugo sa Ginoo. Moto pag abot nas buntag nga dili na gyud panahon sa pagpanagat padong na sila manguli subo lang yapon kay wa may kuha. Ingon dayo si Jesus, itaktak ang inyong pukot dapit tuo sa sakayan. Sus pagtaktak nila galisod sila bira kay porti na yung daghanang isda. Og diha sila nakailas Ginoo nga niad ang Ginoo kuyog day nato. Muna bantayan ni nato mga igsoon.
Kay usahay ang atong solusyon sa atong mga problema kana rasang tawhanon kaayo ba, gitawag og normal human way. Para nang wa kay kwarta, mangutang dayon kay na maroy daghang utanganan, nay utanganan gani sa kanang kuan, kanang sige na cellphone, internet ba. Puwerte nang daghan ang gi-offer diya nga utang, oy usa lang nimo ka click na ako no dayon. Pero puwerte na sang daghanang na problema sa utang kay nang utang diya sa internet. Daghan maapil pang pari og hangyo, pader tabangi ko kay nailad ko aning sa internet. Ingon sang pari nga wa man gikoy kolekta, tabang na nung ka. Ang pagpangutang ba mo'y solusyon sa atong pagkaway kwarta? Basin kuan lang pag-ampo sa Ginoo, Lord, unsa may solusyon, unsa may kanang timailhan nga ang Ginoo mo'y nagsugo nato nga mao nay buhaton. Kibaw mo kibaw sa unang pagbasa, gipriso sila si Pedro ug si Juan niya sa dihang atubang na sila sa naglagot kaayo nga mga pangulos, mga Hudiyo ug sa mga pari. Relax kaayong nisulti si Pedro nga kung inyo ming pangutanon nganong naayo tong bakol tungod to ni Hesus. Wa gyud bisan gamay kahadlok, wa gyud bisan gamay nga kabalaka, pasabot ang atong gibuhat unsa man dili tinukmod sa kahadlok, kasuko o kabalaka. Kana bang mo desisyon kang malinaw ng imong kasing-kasing, unya relax ka, maunay unang timaan nga ang Ginoo mo'y nagsugo nimo. Kana bang malinaw nya relax ka sa inyong pagminyo. Hinumdumi ko no kamong mga asawang ni adinhi, pagminyo ninyo suna malinawon mo nya relax, or naratol kay natukhang na. Na di naka-relax kay natukhang naman ka, gukod mga pakasli kung panuwaya ka, hay mo akong ibinuangan, bantay ka lang yun diha, suka-suka na raba ko diri ana. O di na ka na-relax mo, nakasagaran na nagbuwag. Kamo sa mga banang ni Adinibe o kamong naminaw des online, pag minyo ninyo anang inyong giasawa karon, relax mo, relax. Congratulations kung relax. Pero kasi kagyaw-yaw ni malo yung sipiat ni kuhan niya. Anong kanim sinahinay ka na kugtukhang ni buang-buang dako. Anam gani ko'y kailang pare, kani ako gining hisgutan na, kay 40 man sa niyang hisgutan eh. Nadyo ko no siya kahuyangan aning babae, niya kadaghan ko no mga guwapa nga na-relate niya. Pare ng istorya, guwapa yung kayo. Sus, ang namabdos ka to pag yung kunong batignaw. Purti rabang malditaha, mo itong nagubot yung iyan kinabuhi. O nang niingon siya nako, ikaw padre na kay plano nako, naasa doon ta dre. Ingon siya, ay nala nagdayo na nako, nga naman siya nga kung kinabuhi ron gubot kay istanan. Una, wa ko kauyon sa babae, ngailangon tagkatong akong nauyunan mo'y namabdos, ang wa pag ginako uyon katulang bang duwa-duwa lang ba nga napunta pag yung kuwaning babaeng porting malditaha, nagigukod yung kugmayo. Ay na lang, iutong-utong na lang na. Ako sa kanus, ang masad gasugod, gasugo si Kristus pari, nga manukhang kadiyag babae, makigrilit kag lalaki, pari ka, may pagkabakla, o niya, makigrilit kag lalaki, kanus aman gasugod ang Ginoo, gasugo ang Ginoo. Kanus aman gasugo ang Ginoo namong mga pari nga Katoliko nga pakigrelasyon mo sexually sa mga babae nga inyong nagustuhan. Wow! So bisag relax pagkatingali,
O di gin mahitabong relax kay magpanglingi gitingali ka ako magpanglingi gitingali ko wa ba kay CCTV dinhi basig makitaan ko kay kahibaw magkudaan in the first place nga bawal na siya di ba mo na tinud-a gyud pag una-una kamo mga laki o babae labi na mo mga manag-uyab kamo mga batan-on pa inig kauyab nimo nagtugot ba ang Ginoo nga mag-sex na mo bisag wa mo'y kasal sugo ba nas Ginoo o sugo siyawa tanawa inig human ninyo buhatan na kung buhaton gina ninyo sa mahitabo di naka-relax kulba hasol muna kinahanglang relax ikaduha matod pa sa atong tubag sa salmo unsa to ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod nahimong uluhang bato sa kanto pilian ng buhat nga way lami kana bang way lami pero gikinahanglan pananglitan kanang pagkatug og sayo karong panahon na lami pa na dili cellphone gyud cellphone way lami ng katug og sayo pero mo'y gikinahanglan hala, i-off ng cellphone, pangatog mong sayo. Di ba maunay gikinahanglan para dugay kang masakit. Di ba? Kamong mga bana, kanang inyong asawa, lami pa na? Karon ba? Karon. Lami pa o luod na? Ay mo panubag mga asawa. Assuming mga mo. Way lami, ay kasagaran way lami hala, kana mo'y gaksa kana mo'y sigihi og halok kana mo'y sigihi dugdog diha kay maunay gikinahanglan ayaw tong tuang lami nga silingan ayaw tong mga sweet kaayo nga magsigig text nimo og I miss you, you are the hero of my life, my day is complete once I see you ayaw to kanang kasigig yaw-yaw kanang luod kay ignaong kanang gasigig badlong nimo sigig panaway nimo kana mo igaksa kay wa ginay lami maunay makapalangit wa may lami ang gibuhat ni Kristo nga gilansang siya sa krus ang pag-antos way lami pero ang pag-antos di ay maoy sentro sa atong kalampusan ang tao nga dili ka maong moantos og mo sakripisyo failure in their lives sooner or later ma-failure gyud ka kung di ka kamao mo antos di ka kamao mo sakripisyo wa nay lami sumagod karon kamong mga naiguan ng diabetes o kanang cancer nga nag kidney failure na mo sige na mo chemo unsay ipang sultis doktor nga ipakaon para di ka madalig kamatay ang lami o way lami wa gyud lami way lami ay kana sigihan lagag painom og tubig nga init pa gyud katong bugnaw katong soft drinks nya taas kay kag sugar ana kidney failure na ka lami pa nang naampakanon ka anang brown rice nga sagapsap kayo nya gamay pa jud kayo ang ipakaon nya og saging 1/4 ra sa saging ipakaon wala may katong cake katong yung tamis ice cream nawa naman na patay mga anak so pilia ang way lami so unsa toy una relax ka nga nibuhat unya ang imo sang gipili ang way lami pero gikinahanglan lami ba ang pagkapari way lami sige suway ninyo pila ra ko kabuk nagpari wa gi lami nga gipili ni nako kay mo'y sugo sa Ginoo lami kay tong akong uyab nga ako untang minyuan kay ako gitong gipaningkamutan layo ra kay musnaong ato wapa kay tos tanan ang bugiro kay tanan awa masadyo ko uyab nga batig naong para nako ba pero kamoy makakita basi mo tamihid mo pero para nako ba nya nganong ako ba to gibiyaan sila aw siya di ay kay mo may katapusan usaraman diri ko suway lami kay mo'y gipili sa Ginoo ug karon pa ko nakarealize na ni adi ay simbahan nga akong
panindot-pindoton. Na ada yung mga project sa diocese nga makatabang ang akong pagkapari sa Mas Kapilinya o uban pang mga projects. Kusog day kay ko mangulikta o labaw tanan nakatandog di ay ang akong mga wali nga sinugo sa Ginoo sa daghan kaayong mga kasing-kasing sa tibuok kalibutan. Dili ni nako hinimo, gigamit ra ko sa Ginoo. Usasag ko sa mga bato nga gisalikway sa mga magtutukod, kay lagi kargador, kay lagi pagkadako-dako sa istrikto, bati ug batasan. Giingnan pag ko sa usa sa akong mga kaila nga active sa simbahan, magpari ka, usagid ka sa batuon sa mga parokyano, kanang batasan nimo, batuon gid ka sa imong mga parokyano. Antos lang sad ko, di man di batuon, magpa-picture naman di ay. Okay ra kayo. Kapuya sa bitag sige pa-picture, pero nindot kayo paminawon ngano man kada gyud mag-picture mingon din asa man mi palit og slot pa der nako kana dito ato nako malangit gid mo ana tinuod gyud pa der malipay gid mi mo palit og slot mao day ni tumong sa Ginoo mahimong uluhan nga bato sa kanto. Ako ba'y gahimo ani? Dili. Ang Ginoo ang ato lang buhaton pili lang gyud ang way lami pero gikinahanglan nya inigpili nimo ana. Relax ang imong kasing-kasing, ang imong hunahuna, relax. Way kahadlok, way kabalaka. Pagbiya na ko sa akong pamilya, ako'y breadwinner, duha ka buok paralyzed, akong papa o akong maguwang, purti na mong pobriha. Si papa niingon pagyod, kinsa na malay mo pakao na mo kung magpari ka. Relax kay kung niingon ni papa, ang Ginoo ra gyud mo hatag pa. Ang tinuod yun, wagid sila nangamatay sa gutom, nangamatay sa kaon. Si papa namatay tungod sa high blood, si mama namatay tungod sa diabetes, purting kaon. Karon kami na sa mga patyunon, siging kaon. God will provide. Sama sad sa pagtaktak sa pukot, daghan king isda, diha sa lugar ug sa oras, nga wa na gid untay possibility nga makakuha pagdaghan kay naaman sa Ginoo nagikan ang tanan. Manindog ta.